Usa ka pulis nga nakabase sa Talomo Police Station sa dakbayan sa Davao ang giimbestigahan karon human kini napatay o human niini napatay ang usa ka lalaki nga adunay problema sa pangisip niadtong Miyerkules. Ang opisyal giila nga si Police Chief Inspector Leonardo Tarungoy kinsa miresponde sa Barangay Katalunan, Pequeño sa distrito sa Talomo tungod daw sa pagwild ni Oliver Duran Mercedes. Si Mercedes nagbitbit niadtong tungura og hait nga sundang. Gisuwayan kini pagpakalma ni Kagawad June Duray apan gitigbas na hinuo niini si Duray. Sulti ni Police Senior Inspector Milgrace Dres sa Davao City Police Station nga nangayo pa og permiso si Police Chief Inspector Leonardo Tarungoy gikan sa mga paryente sa biktima kung pwede bang tiilon pagpusil apan sa sigig lihok-lihok sa lalaki na pusilan na hinuon kini sa ulo. Mato ni Cesar, ang stepfather sa biktima, nga gikan ang iyang anak-anak sa Southern Philippines Medical Center Mindanao Center for Psychiatry and Behavioral Medicine tungod kay di maayo ang dagan sa pangisip niini ni adtong Marso ning tuiga. Mato ni Dres nga dunay miguwa nga balita nga posibleng mopasaka og kaso ang mga kabanay sa biktima ngadto sa Commission on Human Rights apan si Police Chief Inspector Tarungoy anda motubag sa maong hitabo.